Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Dili mo minus 15 na ang patay tungod sa pagbaha sa Mindanao. Pipila ka mga lugar sa Mindanao gibutang na ubos sa state of calamity. Gisikop kagahapon ang kanhi mayor sa Davao City, Mayor Sara Duterte, tungod sa overspeeding. Kapin na sa gatos ka mga kaso sa dengue ug measles sa Eastern Visayas. Ug mobalik na pagdala sa moniker nga San Miguel Beerman ang Petron sa 2014 PBA Commissioner's Cup. Ana sa 15 ang patay tungod sa pagbaha sa Mindanao. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 34 ang samdan ug 13 ang missing tungod sa pagbaha. Ana sab sa dulan 200,000 ka tawo ang apektado tungod sa pagbaha sa napulo ka probinsya sa rehiyon 10, 11 ug Caraga. Dunay kinatibuk ang 34 kadalan ug 17 kataytayan ang nadaot sa rehiyon 11 ug Caraga. Nadaot sab ang sobra 8,000 ka ektarya sa mga lagutmon sa Davao Oriental tungod sa pagbaha. Sigon sa CDRRMC sa Tagum, mikabat na sa sobra 15 million pesos ang danyos tungod sa pagbaha, 4 million pesos sa infrastructure, samtang sobra 10 million pesos sa agriculture. Base sa taho sa Office of Civil Defense sa Caraga, dunay nadugang nga 5 ka tawo sa ihap sa mga namatay tungod sa pagbaha. Ato ikauban karon sa linya ang Training Officer ug Public Information Officer sa OCD Caraga nga si Mr. Mark Calang aron hatagan kita og dugang detalye bahin niini. Sir Calang, maayong hapon. Yes, Ma'am Minchog, maayong hapon. Sir, nantay paminaw sa atong istasyon. Okay, daghang salamat sir. Kining 5 ka tawo nga na-retrieve ninyo na madugang na ni karon sa 15 nga namatay nga gikutlo sa NDRRMC? Yes, ma'am. As of this morning, ang rehiyon sa ang Office of Civil Defense naka-consolidate og report nga naay 5 nga patay nga nadugang. So again, bali 20 na ni sila in total, sir. No, ma'am. Sa Office of Civil Defense Caraga lang po natay 7 ka patay. Okay. Ang unom ni ani nagikan sa province of Dinagat Islands tungod atong landslide. Tapos ang isa gikan sa Prosperidad Agusan del Sur na lumus kani siya sa baha. So natay 7 karon nga nadugang nga gibutang sa NDRRMC. As of yesterday pod nato nga report, 4 lang ang patay sa Caraga. Karon nadugangan og 2 motong nihimo sila 7 o 3 motong nahimo silang 7. Okay. So unsa pay dugang update sa inyong operations karon, sir? As of this time, naay 8,123 families nga evacuated sa entire Caraga o gi-cater ni sila sa 165 evacuation centers nga nag-distribute sa 5 ka region including Butuan City. Then as of this moment, ang low pressure area 60 km north of Butuan City. So ang bridge gihapon sa Buhisan Bridge sa Surigao del Sur still impossible, dili malabyan sa mga sakyanan kay tungod na apawan kini og tubig baha. Pati pod ang dalan gikan sa Municipality of Lingig going to Davao Oriental, dili gyapon siya maagihan tungod sa aning mga landslide sa kalsada. Sir, kaning mga areas nga na-cut off gikan sa or kadong mga bridges nga apektado nga dili maagian tungod sa pagbaha. Ang kaning mga areas sigurado na ba mo nga wala nay mga mulupyo din ha mga dapit? Yes, ma'am. Ang kaning mga landslide as of this time, ang kaning mga landslide walay tao nga nabalitaan nga naa didto kay tungod kay agihanan kalsada national highway lang ni sila. Okay, so sir, sa kakaron nadungagan ba ang mga area nga gipa-evacuate ninyo, sir? Yes, ma'am. Nadugangan ang kagahapon na lang tay 24 evacuation centers nga gi-open. Nag-cater po ni sila sa 31 ka mga munisipyo. Apan karon ni taas ta og 165 evacuation centers nga nag-cater po ni siya sa 34 ka municipalities. Okay. Thank you very much, sir. Si Mr. Mark Calang, Public Information Officer sa OCD Caraga. Daghang salamat, sir. Welcome, ma'am.
Gibutang na ubos sa state of calamity ang pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa grabing pagbaha. Matod sa Office of Civil Defense sa Region 11, ana ubos sa state of calamity ang tibuok probinsya sa Davao Oriental. Kini human naguba ang unom ka tulay sa East Coast nga bahin. Misangpot kini sa pagkang sa supply ngadto sa mga lungsod sa Boston, Katiil, Baganga, Tarragona ug Caraga. Lakip-sab ang Tagum City ug pipila ka lungsod sa Davao del Norte sama sa New Corelia, Kapalong, Carmen ug Asuncion. Kini human nagpadayon ang pag-ulan sukad niadtong Sabado hinungdan nga gibahaan ang mga barangay sa probinsya sama sa Kuambogan, Kanokotan, San Miguel, Pagsabangan, Apocon ug Mankilab. Matod sab sa OCD Caraga, gibutang na ubos sa state of calamity ang Butuan City sa Agusan del Norte, Santa Josefa ug Sibagat sa Agusan del Sur. Samtang ila pang i-verify kung ibutang ubos sa state of calamity ang San Francisco sa Agusan del Norte. Human gibutang ubos sa state of calamity daling mihimo og relief operations ang lokal nga kagamahanan ngadto sa mga nabahaan. Mato ni Governor Corazon Malanyaon, mihatag na ang militar og relief goods ngadto sa 5 ka lungsod gamit ang mga helicopter ug navy boat. Gilimpyuhan na sab sa debris ang kadalanan og tulay. Miabot sa 50,000 ka pamilya ang apektado sa Davao Oriental tungod sa kusog nga ulan nga dala sa low pressure area sukad niadtong Biyernes. Giandam na sa Department of Social Welfare and Development ang sobra 33 million pesos nga emergency relief resources alang sa mga nabahaan sa Mindanao. Mato ni DSWD Secretary Dinky Soliman, lakip sa relief resources ang standby funds nga sobra 2 million pesos, sobra 6 million pesos nga family food packs ug ubang relief goods nga nagkantidad og sobra 24 million pesos. Dugang ni Soliman, bukas ang 34 ka evacuation centers nga mudawat sa libuan ka mga displaced families. 26 ni ini anaa sa Caraga Region, 3 sa Northern Mindanao ug 5 sa Davao Region. Nagapud-apud na sab ang lokal nga kagamahanan sa Bunawan, Agusan del Norte ug 140,000 ka relief goods ngadto sa mga mibakwit. Samtang sa Tagum City, gihatagan na og relief pack sa lokal nga kagamhanan ang sobra 500 ka pamilyang nabahaan. Atong sayron kung asa na nahimutang ang low pressure area nga padayong nagdala og mga pag-ulan sa Mindanao, pinaagi ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Manchu. Matod sa pag-asa, anaa ang low pressure area 48 kilometers north sa Surigao City. Tungod sa LPA, kasanahan nga to sa kusog nga pag-ulan og thunderstorms ang mapaabot sa Mindanao, Bicol Region ug sa Eastern Visayas. Mapanganuro sab nga dunay hining ngadto sa kasarangan nga pag-ulan og thunderstorms sa Calabarzon, Mimaropa ug sa ubang bahin sa Visayas. Mapanganuro nga dunay pag-ulan sa Northern ug Central Luzon ug didto sa Metro Manila tungod sa northeast monsoon kun amihan. Base sa Metro Weatherscape, may katap ang mga dag-ong lukop nasod tungod sa low pressure area ug labing apektado ang eastern nga bahin sa nasod. Hinay sa kusog nga pag-ulan ang mapaabot sa Bicol Region, Eastern Visayas ug sa western nga bahin sa Zamboanga Peninsula. Sa Visayas, ulanon nga dunay thunderstorm sa Dumaguete, Tagbilaran, Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Sa Borongan, katag-katag sab ang pag-ulan. Sa Mindanao, katag-katag sab ang pag-ulan sa Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorm sa General Santos City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug sa Metro Davao. Ug sa Luzon, ulanon ang Calapan ug dunay thunderstorm sa Metro Manila, Lawag, Puerto Princesa, Tagaytay, Tuguegarao, Legazpi ug Baguio City. Mao kadto ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Metro. Daghang salamat, Pat Fernandez. 8 kataytayan ang naguba sa Davao Oriental tungod sa pagbaha sa Mindanao. Gibot siyang sa Department of Public Works and Highways nga 7 niini anaa sa Surigao Sur Davao Coastal Road ug ang Magdug Bridge sa Tibanban Lavigan Road. Dili sab maagian ang Kinonoan Bridge, Caraga Bridge, Governor Teodoro Palma Hill o Manurigaw Bridge ug Lumaw Bridge sa Katiil. Naguba sab ang Ibubotok og Dakong Banwa Bridge sa Boston ug Taytayan Bridge sa Katiil apan maagian gihapon. Dugang sa DPWH, siyam sa kataytayan ang naguba sa Southern Mindanao. Unom niini dili nakaagian tungod sa kusog nga bulog sa baha nga miguba sa Taytayan. Dili sab
Sirado ang Governor Miranda Bridge 1 sa Tagum City tungod sa baha. Nahugno kagabi ang tulay nga nagsumpay sa mga lungsod sa Kauswagan ug Linamon sa Lanao del Norte ug misampot nga dili na masulod ang duha ka lungsod. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, sama sa na-isolate karon ang duha ka lungsod sa Lanao del Norte, ang Kauswagan ug Linamon, human maputol ang tulay nga nagsumpay niini sa ubang lungsod. Dili na makalaho sa mga pasahero gikan sa Dipolog, Pagadian, Zamboanga ug ubang lungsod agi sa Osamis Port. Natanggong sukad kagabi ang gatusan ka pasahero samtang naglinya ang mga sakyanan sa National Highway sa Isig katumoy sa Napo Bridge nga nahugno alas 9:10 kagabi. Matod sa Lanao del Norte Provincial Police Director, Superintendent Madid Paitaw, katunga sa Napo Bridge nahugno tungod sa pag-awas sa Napo River. Ang lungsod sa Linamon mao'y agianan sa silangan bahin padulong sa Lanao del Norte tungod kay mao kini ang unang lungsod sa Southwestern Province sa Northern Mindanao. 11.5 km southwest kini sa Iligan City, samtang ang lungsod sa Kauswagan ana sa kasadpang bahin ug usa ka coastal town sa Lanao del Norte. 5 sa 8 ka barangay niini nahimutang sa Iligan Bay Area. Matud ni Superintendent Paitaw, bugtong transportation magamit karon mao ang mga pump boat, mga passenger buses. Mihapot na lang sa ilang pasahero pinaagi sa pagdawat sa mga pasahero sa Isig katumoy sa bridge sakay sa mga pump boat. Midugang si Superintendent Paitaw na nagkaanam kataas karon ang linya sa mga sakyanan sa Isig katumoy sa nahugno nga tulay tungod niini gipahimutang ang mga checkpoints aron kaabisuhan ang mga pasahero nga mosulod sa Kauswagan ug Linamon. Nagpadala na ang DPWH ug usa ka team nga mga engineer ug construction worker apil mga heavy equipment aron makahimo og alternate road adto sa nahugno nga tulay. Ikabakwit sab kagabi ang 900 ka pamilya sa Barangay Kawit sa Kauswagan samtang padayon pa ang epekto sa low pressure sa Mindanao. Sa Kapatagan, 800 families ana nasab sa luwas nga lugar. Sa Misamis Oriental, usa ka 10-meter bridge sa Mantikaw ang nahugno sab. Gisuspindi na ang klase sa tanang level tungod sa pagbaha sa mga eskwelahan. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Naguba sab ang pipila ka mga balay sa Hulo-Sulu sa storm surge nga miigo sa lugar ni atong Sabado. Matod ni Colonel Jose Joriel Senabre, ang commander sa 2nd Marine Brigade, naguba ang dili mo minus 113 ka mga balay sa Barangay Busbus, Tulay, Chinese Pier ug Takot-Takot. 235 ka pamilya ang apektado tungod sa storm surge. Dugang ni Senabre, walay natala nga danyo sa Walled City gawa sa wala nga bahin sa pantalan sa Hulo tungod sa dagkong balod. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, may bisita si United States Ambassador Philip Goldberg sa Baguio City at ang iyang detalye sa among pagbalik. Gibisita karong bago sa United States Ambassador Philip Goldberg ang Baguio City ug nakigtagbo sa mga local officials sa Cordillera Region. Bisan wala mosaad paghatag og tabang ngadto sa syudad, apan matod ni Mayor Mauricio Dumogan, ang US Ambassador mikonsulta sa mga local officials unsay posibleng mahatag sa US government nga tabang. Matod ni Dumogan, wala mapakyas ang American government sa pagtabang sa Baguio City, ilabi na kay aduna kining sister city relationship tali sa Vallejo City sa California ug Honolulu City sa Hawaii. Sagad sa tabang mao ang pagpalambo sa mga parks ug destinations sa syudad.
Buot sab sa US Ambassador nga ika-partner ang Baguio City kalabot sa disaster preparedness uban ang mga Filipino-American volunteers isip mga trainers. Ang Baguio City adunay taas nga relasyon tali sa mga Amerikano. Gani ang syudad giplano sa mga Amerikano og orihinal nga gitukod ni architect Daniel Burnham aron kapuy-an sa 25,000 lang katao. It was planned to be good only for 25,000 people. Unfortunately, that's not the situation today. We are talking of more or less about 500,000 people occupying the city every day. So you expect that we have a lot of problems. Buot sa mga opisyal sa Tacloban nga laslasan og dakong kantidad ang ilang annual budget. Kini human 20 ra sa kinatibuk ang 15,000 ka mga negosyo sa Tacloban ang naka-renew sa ilang mga business permit. Matud ni Tacloban City Treasurer Zosima Cordanyo, giduso sa mga opisyal ang paglaslas sa budget sa city government gikan sa 960 million pesos ngadto sa 629 million pesos. Sa report sa Philippine Daily Inquirer nga mipakita sa impormasyon gikan sa buhatan ni Cordanyo, nakakolekta ra og 4 million pesos ang Tacloban City Treasurer's Office ni atong Nobyembre ug Disyembre sa miaging tuig, itandi sa target nga 27 million pesos unta. Mihangyo na sab si Cordanyo ngadto sa mga negosyante sa pagbukas na og balik sa ilang mga negosyo kay mihatag na ang local government og 6 ka bulan nga tax moratorium. Ana-ana sa kapin 6,200 ang patay tungod sa bagyong Yolanda. Matod sa tala sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, kapin 28,000 ang nangaangol tungod sa bagyo. Kapin 1,700 gihapon ang pabiling missing. Kapin na sa gatos ang mga kaso sa dengue ug measles sa Eastern Visayas. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, miabot na sa 112 na kaso sa dengue o measles sa Eastern Visayas. 56 ang dengue cases at 56 sa abang kaso sa measles. Mato ni Department of Health Regional Director Jose Lacuna Jr. sa Tacloban, miabot na sa 26 ang dengue cases ug mao'y labing taas sa 8 ka areas nga apektado sa dengue virus. Isundan kini sa lungsod sa Babatngon nga adunay 21 cases, Palo 3 cases, MacArthur 2 cases ug tag sa kakaso sa lungsod sa Tanawan, Carigara, Dulag ug Alang-alang. Kining maoy gidaghan nakapabalaka sa health agency official tungod kay posible kining musangkot og outbreak tiwala sa dili maayong kondisyon sa mga dapit nga naapektuhan sa bagyo. Durang niini ang padayong pag-ulan sa rehiyon nga mipuno sa kapiligro sa pagsaka sa dengue cases. Matod ni Lacuna, aduna pay mga areas nga nagtatag og mga basura o debris. Giawag sa mga health official ang pagbulig sa katawhan tungod kay dili madala sa kagamhanan lamang sa ang pagsulbad sa problema. Tungod sa dengue, gitugutan matod ni Lacuna ang fogging of fumigation pinaagi sa technical people. Giawahag ni Lacuna ang katawhan sa dili pagdangob sa self-medication ug angay gayud nga mudang sa mga health authorities aron maatagan dilayon kung adunay symptoms sa sakit. Sa measles cases, ang DOH nakag-record og 11 cases sa unang 2 ka semana karong bulana. Kung aduna na total nga 56 cases tukad miigo sa bagyong Yolanda. Upat sa mga kaso ana sa Tacloban City, tulo sa Carigara, usa sa Kapuokan ug Palo sa Leyte, samtang tagsa ka kaso adto sa Oras og Can-Avid sa Eastern Samar. Mupahigayon ng DOH og ilang immunization aron pagsanta sa yanap sa sakit. Hinuon walay gitahong namatay sa 2 ka makatakod nga sakit nga migo karon sa region. Menchu. Daghang salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, nakadawat ang kapin 5,000 kapanimalay sa Northern Cebu ug mga GI sheets. Sa Sunstar Super Balita, posibleng ipatuman ang kausaban sa Sinulog Grand Parade kung magpadayon ang pag-ulan.
Ug sa Cebu Daily News, headline sab ang paghatag og GI sheets alang sa mga panimalay sa Northern Cebu. Himuon sa Sabado sa buntag ang clearing operation sa ruta sa solemn procession sa imahen sa Santo Niño sa Sugbo aron maandam ang kadalanan. Si Twinnie Malinaw sa detalye. Twinnie? Yes, Mencho. Sabado sa buntag, himuon sa Cebu City Traffic Operations and Management ang clearing operations sa mga dalan nga apektado sa solemn procession sa imahin sa Senyor Santo Niño. Mulimpyo sa dalan mao ang joint personnel sa SITOM, kauban ang Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement Probe Team o sa Philippine National Police sugod alas 10 sa buntag. Tungod niini ang mga sakyanan nga mag-ali sa dalan guyuron sa mga otoridad. Ato sa 888 News Forum kaganinang buntag, gibutyag ni SITOM Operations Chief Joy Tumulak alas 12 sa udto sa Sabado hingpit ng mahawan ang dalan alang sa prosesyon. Magsugod ang prosesyon gikan sa Basilica del Santo Niño ala 1:30 sa hapon, subay sa mga nag-unang dalan sa syudad ug sagad matapos alas 6 o alas 7 sa gabi. Tugutan hinuon makaagi sa mga sirhang dalan ang mga ambulance ug ubang emergency vehicles atul og human sa clearing operations. Inig ka alas 10 sa gabi sa Sabado himuon sab sa SITOM ang clearing operation sa mga dalan alang sa Sinulog Parade. Alas 3 sa kadlawon sa Domingo wala nay moagi sa mga dalan alang sa parade route. Mensyo sa Sabado ug Domingo sirado usab ang South Bus Terminal ug ang operations niini temporaryong ibalhin didto haduol sa templete ni San Pedro kalungsod sa South Road property sa Dakbayan sa Sugbo. Mensyo. Daghang salamat, Twinnie Malinaw, reporting gikan Cebu City. Sa among pagbalik mo balik na ang San Miguel Beermen sa 2014 PBA Commissioner's Cup. Kining balita ug uban pa sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, headline ang pagtiket kang kanhi Davao City Mayor Sara Duterte tungod sa overspeeding. Sa Bandera Mindanao, padayong nagsaka ang mga patay ug ang missing tungod sa pagbaha ug pag-ulan sa Mindanao. Sa Mindanao Daily, sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao, sa Northern Mindanao, daghan mga pamilya ang apektado sa pagbaha ug landslide sa Northern Mindanao. Sa Western Mindanao, nag-atubang og kasong kriminal ang tulo ka sospek sa pagpatay sa usa ka school official sa Zamboanga City. Sa Caraga, ana-ana ubos sa state of calamity ang Butuan City. Ug sa Davao, kapin na sa 20,000 ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha sa Mindanao. Gikumpirma ni Justice Secretary Laila De Lima nga nakigtagbo kaniya si Davidson Bangayan. Apan gihimakak ni Bangayan nga siya si David Tan ang giingong utok sa rice smuggling sa nasod. Gikutlo ni De Lima si Tan nga miingong duna siya negosyong scrap metal o fertilizer. Giangko ni Bangayan nga duna sila negosyo sa bugas apan dili kini dinagko. Hinuon dugang ni De Lima anda makig-alayon si Bangayan sa investigasyon sa rice smuggling. Gipaabot nga mohatag si Bangayan sa iyang habig sa rice smuggling ato sa investigasyon sa National Bureau of Investigation. Sa Davao City, gisikop sa usa ka traffic enforcer ang kanhi mayor sa Dakbayan, Sara Duterte, tungod sa overspeeding kagahapon sa buntag. Si Ben Teshorna adunay detalye niini. Ben? Mencho,
Alas 10:30 sa buntag kagahapon, gisikop sa usa ka traffic enforcer si kanhi Davao City Mayor Sara Duterte Carpio tungod sa pagpadagan sa iyang SUV sa Quimpo Boulevard lapas sa speed limit nga 40 kilometers per hour. Ang enforcer nga si Michael Villarreal miingon nga 57 kilometers per hour ang gikusgon sa dagan sa sakenan sa kanhi mayor base sa natala sa speed gun nga dala sa enforcer. Wala na hinuon musupak si Duterte Carpio sa pagsikop kaniya ug midawat na lang sa violation ticket nga milista kaniya tungod sa reckless driving. Matod ni Traffic Management Center Head Superintendent Rodelio Polikit, nakapaglingo-lingo sa ulo ang enforcer nga si Villarreal dihang nakita nga si Duterte Carpio mo'y nagmaneho sa sakyanan nga iyang gipara. Wala na mohatag og dugang pamahayag si Duterte Carpio sa hitabo. Ang iyang magulang, Vice Mayor Paulo Duterte miingon nga pamatuod lang kini nga walay special treatment sa pagpatuman sa Davao City sa speed limit. Apan matod sa Vice Mayor, mas maayo na lang unta nga gihilom ang maong hitabo tungod kay dili naman public official ang iyang manghod. Niadto sang 2009, mismo si Mayor Rodrigo Duterte gidakop sa mga traffic enforcers tungod sa kapakyas pagsulub og helmet samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Nakamulta sa mong higayon si Mayor Duterte og 1,777.63 pesos tungod sa iyang violation. Si Duterte Carpio gipamulta sa og 1,278 pesos apan mahimong dili na kini moagi pa og seminar depende sa desisyon sa Land Transportation Office. Gibutyag di Polikit nga ang TMG o TMC nakahimo na og pag-issue og temporary operators permit batok sa 700 ka speed limit violators suka distriktong gipatuman ang speed limit sa downtown area ug kasikbit nga dalan, duha ka bulan na ang nakalabay. Mencho. Daghang salamat Benteshore na reporting gikan Davao City. Human sa formal nga pagbukas kagahapon sa Pasalamat Festival sa Pagadian City, sunod-sunod na sab ang mga kalihukan niini lakip na ang job fair karong adlaw. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Menjo, gitapukan gilayon sa mga mangita og trabaho ang job fair sa Pagadian City Commercial Center Mall sukat kaganihang buntag. Gipasugdahan kini sa Public Employment Service Office o sa Department of Labor and Employment uban ang mga local o international employment agency. Ikalipay ni Dole Provincial Employment Officer Chief Lourdes Amores ang pagsukip sa siyudad diha sa Pasalamat Festival sa job fair. Matod nila ni Mayor Romeo Pulmones o ni Vice Mayor Divina Grecio, dili lang taga-Pagadian o taga-Dakbayan ang makapahimulos din lakip na ang taga-laing lugar. Mapasalamaton sab ang local officials sa support sa nagihatag sa Dole. Mulungtag sa Biyernes ang job fair, mahinungdan nga na kinigihimo sa C3 Mall alang sa kasayon sa mga job applicants. Mincho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Sports News uban ni Jun Tariman. Gitangtang na sa Philippine Football Federation si Michael Weiss isip head coach sa national team Azkals. Silang pamahayag ang Philippine Football Federation mingon nga human sa ilang year-end evaluation na hukman sa organization ang pag-reorganize sa coaching staff. Ang kausaban na timing samtang 4 na lang kabulan sa dili pa ang Asian Football Confederation Challenge Cup. Si Weiss nagsugod isip head coach sa Azkals niadtong January 2011 ug maoy midala sa team pag-angkon sa bronze medal finish sa AFC Challenge Cup ug sa pag-abot sa Azkals sa semi-finals sa Suzuki Cup niadtong 2012. Ang 48 anyos nga German mausay nangulo sa national team pag-angkon sa labing taas niini nga standing sa FIFA World Rankings nga naa sa 127. Hinuon bisan sa kalampusan sa team adunay mga pagsaway kang Weiss tungod sa substitution patterns, game tactics ug sa pagdala niini sa mga homegrown players. Sa PBA, mubalik na sa ilang karaan nga moniker ang Petron Blaze Boosters ngadto na sa San Miguel Beermen atol sa 2014 PBA Commissioners Cup. Madungan sab kini sa 25th anniversary sa makasaysayanong Grand Slam feat sa Beermen niadtong 1989. Bugtong ang San Miguel mo'y nagpabiling pioneer team karon diha sa PBA. Sa iyang pamahayag ang presidente sa San Miguel Corporation Ramon Ang mingon nga panahon na nga ibalik ngadto sa core brand sa kompanya ang team diha sa PBA. Naglaom siya nga pinagi sa pagpabalik sa ngalang San Miguel, mulampos ang team pagpadayon sa kampyonato. Ang San Miguel franchise adunay 19 championships. Gikalipay kini ni Olsen Racela kinsa midula sa halos tibok niyang playing career uban ang San Miguel.
Dadon sab din sa nasod si National Basketball Association ang ilang Junior WNBA o sa programa alang sa mga batanong babae. Magsugod kini sa Manila karong Sabado una pa mopadulong ngadto sa Cebu, Puerto Princesa, Dagupan City, Surigao ug Iloilo City. Tinguha nini nga makatudlo sa 500 ka eskwelahan ug komunidad pinagi sa ilang school clinics ug coaching seminars. June Dariman, Solar News. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sa ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigo Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.